January 14, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea ug may panon sa katawhan nga midugok kaniya ug gitudloan niya sila. Unya samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod didto sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Ug mitindog si Levi ug misunod kaniya. Wala madugay mikaon si Jesus didto sa balay ni Levi. Dihay daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga misunod kang Jesus. Ug pipila kanila nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo ug nakakita sila kang Jesus nga nakigsalo niining mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus, nganong nakigsalo man siya sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala? Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, wala magkinahanglan ug mananambal ang mga tawo nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.